Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Maigsuon, padayon natong ihangyo sa Ginoo ang pagpinasayloay sa mga katawhan nga nagbangi karon aron mahiusa kita isip usa ka simbahan, usa ka pamilya sa Ginoo, isip ato siyang amahan. Ang ato sang mga benefactors and donors na nagsigig tabang nato dinhi, nakighiusa sa atong mga panginahanglan, labi nang sigig pamalit sa atong mga slots, nga hatagan sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang ikinahanglan sa matag adlaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako o yamot sa hunahuna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Magampo kita. O Ginoo, sud-o nga ang imong banay pinaagi sa paglimpyo sa among mga kasing-kasing diha sa paglikay namo sa mga pagpatuyang sa lawas. Himua nga mudilaab kami sa gugma kanimo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kay ingon nga ang ulan ug ang mga anghelo, mga hulog gikan sa langit, ug dili na mobalik didto, kundili mo patubig hinuon sa yuta, aron manurok ang mga tanom niini, ug kahatagag binhi ang magpupugas, ug pagkaon ang mga tao, aron akong mga pulong usab, dili mobalik kanako nga kawang lamang. Hinunua tumano niini ang akong tuyo ug mulampos gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Diyos magluwas sa mga matarong, gikan sa tanan nilang mga kagulanan. Ang Diyos magluwas sa mga matarong, gikan sa tanan nilang mga kagulanan. Himaya ang Ginoo uban kanako,
atong ibayaw ang iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo, ug iya akong gitubag, ug giluwas ako sa tanan kong mga gikahadlukan. Ang Diyos magluwas sa mga matarong, gikan sa tanan nilang mga kagulanan. Tanawa siya, aron mo sa nagkamo sa kalipay, ug ang inyong mga naong dili man lipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nagantos nga tao, namati ang Ginoo, ug sa iyang kagulanan giluwas siya. Ang Diyos magluwas sa mga matarong, gikan sa tanan nilang mga kagulanan. Ang Ginoo nagatanaw sa matarong, ug namati sa ilang mga danguyngoy. Ang Ginoo miharong sa mga dautan, aron dili sila mahinumduman sa yuta. Ang Diyos magluwas sa mga matarong, gikan sa tanan nilang mga kagulanan. Glory to you, Word of God, Lord Jesus Christ. Your words, O Lord, are spirit and life. You have the words of everlasting life. Glory to you, Word of God, Lord Jesus Christ. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, sa inyong pag-ampo, ayaw daghana ang inyong mga pulong, ingon sa gibuhat sa mga pagano, nga naghuna-huna, nga dunggon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Ayaw panig-ingon kanila, kayang inyong amahan, nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan, bisan gani sa dili pa kamo manghayo kaniya. Ingna niini pag-ampo. Amahan namo nga anaa sa langit, simbahon unta ang ngalan mo, maghari ka unta kanamo, ug tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta, ingon nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang kalanon nga among gikinahanglan karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa malisod na pagsulay,
luwas sa Hinoon kami sa dautan. Kay kung pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kon dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Si Jesus isip anak sa Dios nga matuod nga gikan gis langit nanaog nganhis kalibutan, mao ang gipasabot ni propeta Isaías nga pulong sa Ginoo nga mura og yelo or murag uwan nga gikan sa langit unya moanhi sa yuta. Niya iyag yung tumanon ang katuyuan nganong nahog siya din hisyuta. Diba ang kanang uwan og mahog sa yuta unsa may unang mahitabo, mabasa gyud ang uga. Unya kon sigig yung uwan niya basa na kaayo, unsa may sunod mahitabo, mulandslide ang yuta nga basa na kaayo. Nya inig landslide, sige pagyapog uwan, unsa may sunod mahitabo, mulunob hangtod mamatay na hinoon ang mga kinabuhi. Nganong inig uwan na may daotang mahitabo nga unta ang uwan, mao may mopahatag og kinabuhi, mao may mohatag og kahimsog sa mga tanom, katambok sa yuta. Nganong mga matay naman hinoon? Tungod kay dili andam, dunay mga porsyon sa kalibutan nga dili andam mudawat sa uwan. Mao na nga mulandslide o kaha ang drainage dili andam, mulunop na. So kinisang pag-ampo nga gitudlo ni Kristo, mausad ni siya ang sukdanan kung andam batang mudawat niya o dili. Sige ko na biling niya imong tupad ina gidawat nimo si Kristo. Sige, guwagan ni ka mudawat ha, mulandslide gyud ka. Oh, kana lang pag-ingong Kristo, amahan namo. Ang sugod sa iyang gitudlo ba, amahan namo. Unsa may pasabot ana, gitudloan ta ni Kristo sa paghuna-huna nga ang tanang tao sa kalibutan atong igsuon. Nang igsuon bakas imong silingan o nagkig-iyahay? Kana nang igsuon baka anang kabit sa imong banas una o nakig-away? Sige, di ba? Mulandslide ta usahay ba masuko ta usahay. Ngano kung taong tudluan ko nimong mangigsuon anang animal dako ana. Pero mao man gitudlo ni Kristo, man sabi ngon amahan nako or amahan namong taga San Vicente, amahan namong taga among mga Pilipino, amahan namong taga Israel, amahan namo nga taga Russia. Wa man, amahan namo tanan gyud. Sa sinugdanan pa lang sa pulong nga iyang gilitok, nakita na nato unsay tinuod nga pag-ampo. Ang tinuod ang pag-ampo muabli sa atong hunahuna o kasing-kasing nga mahimot ang universal. Mao bitaw ang atong simbahan gitawag og Catholic Church. Kay kanang word nga Catholic, universal. Apil ang tanan. Mao na inig ampo nato, apil gyung tanan, Katoliko, dili Katoliko, wa mo tuog Ginoo, mituog Ginoo nga tao, apil silang tanan. Kada nato mention og amahan namo. Pero pila raman kabuok kasing-kasing karon sa tao, labi na natong mga Katoliko nga gasigig ampo anang amahan namo nga tinuod gyung naghuna-huna nga kita anak sa Dios ug managsuon.
Itaas ang kamot. Kinsa ninyo ang nibati nga igsuon tang tanan? Taas kamot. Nyag baligya ag slat, di mo palit. Unsa may isulti dayon, uy, para ni ako, para ni ako. Oh, unsa man ang klasihas igsuon kanang dili gyud makigambit sa iyang igsuon, kanang makigiyahay ba? Unsa man ang klasihas igsuon, isipan. Nya tinuod na siyang igsuon, dili. Namang ganiro yung mga igsuon nga nagkinihaay tungod anang utang kay mag-inutangay man. Ako sukad sa una nga 5 raman mi ka man nagsuon, magsaw gud taon mi anang kiampi, magsaw mi anang mga ginamos kanang tinabal nga lawlaw katubang unsa na nga tuloy ba na o kana bang isugba nimo kayo nga kuto-kuto og maayo ba. Oh, magsaw mi ana kami bang managsuon samtang nagtubo mi magsaw mi ana. Muna karon pagkadagko na namo, nanay uban anay mga trabaho, ako sad nakatrabaho na sad ko. Ako yung gitudluan sila nga di kita mag-inutangay, maghinatagay kita, way paning lanay. Hangtod karon ako ginang gi-practice niya na amang gipipila nga mo action og kanabang murag makig-iyahay ba. Meeting dayon, meeting nganong mao man imong gibuhat, mura na magkagwa makighiusa. Hasta sa dakong mga iyaan, basta moduol nako. Ako yung ingnon ay namo paningil ang inyong gipanghatag sa atong mga kaliwat kay kuan gud ta nagsuon ra gud ta saom gitas tinabal sa una karon na hinuong na natay mapalit nga pila ka kilong baboy dili na lang di ta maka-share ana karon di ay nga mo income na kag 1,000 o kaha milyon baka dili na lang gud hinuon ka kahatag anas imong isigataw imo na gid hinuong ipautang. Ang naminaw nako malipayon, ang wa maminaw karon nagkinusmuray ang naong. Bisag kamo unsa may hangyo nako ninyo og akong gitudlo sige ang gitudlo ni Kristo kung kamo magpahulam ayaw na mo paningil og bayad. Tanawa ang naningil, tanawa unsa nahitabo kusmod og naong. Bisag mo simba pa kusmod gyapon nagnaong. Mo nay una ha nga atong buhaton. Ikaduha nga punto ni Kristo nga gitudlo nato nga usahay di taganahan ang iyang giingon kay ang atong amahan di man mausab, di man sad mag-usab-usab og permanente man gyud siya nga naa ug way sukod ang iyang grasya. Ang gusto ni Kristo nga moingon ra gyud ta ang kalan-o namo karong adlaw, ihatag namo karong adlaw. No. Kinsa ninyo dinhi ang dili mabalaka para sa sunod semana ta sa kamot. Amayo, congratulations na iduha. Ang uban, sus, barbalakaha yun, magsigig yung tigom. Kay, susunod to, susunod si Mana, sunod buwan, ang akong maintenance, ang akong mga palitonon. Daghan, kay tagikwinta, nga tua pa ba, umaabot pa, ang atong gikwinta, umaabot, 40 na nun natong presyura. Munang nga stress na karon ang mga tao, kay di man maghuna-huna sa kalanon karong adlaw, ang gihuna-huna, ang kalanon sa usa ka tuig. Ang gikinahanglan sa usa ka tuig dili gusto ang Ginoo anak mga igsoon kay aron unta maka-appreciate ta sa matag adlaw nya moingon dayon ta unya pa dir gitudloan man sa tas Ginoo pagplano di ba ningon man Ginoo pagplano gyud maayo kung magtukod kag tori bana-banaa kung makagasto baka nya nganong kada adlaw man nga naman kay gastuhanan para natong kumbinto og di na to planohon unsa man niya to igasto di ba niya unsa mo na nisukwahi si Kristo iyang gitudlo sa pagampo nisukwahi siya sa Ginoo waoy ingon siya pagplano bisan pag 50 ka tuig planoha pero ayaw kabalaka para sa ugma madayon man ang imong plano sa dili ayaw na kabalaka. Ang karon ra gyung adlaw maoy i-concentrate. Panata atong kumbinto, maligya kog slot karong adlaw. O kung say mo abot, mao sa na atong gamiton. Og way mo abot,
magpapatay ko sa kontraktor. Og mao gid ay bukti ila kung ilansang anang kumbento sa diara ang naghimog kumbento wa kabayad ato ning bitayon. Di ba? Di matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maingon ra man sa kus Ginoo, ikay nag-ingon ako magtukod og kumbento nya di nimo papalitog slat ang naminaw. Di ba? Pila ra man ang 500 para sa SBF dag. Pila ra man kinang 200 para sa atong DCHS. Di ba? Bugat na lang yung kay na. Pero kay wa man na nimo tanduga, pasabot. Ako ino ng Holy Spirit. Wa man na nimo tanduga, pasabot. Unsa man? Imo gyud kong paantuson. Di ako ning antuson. Ana ra ba? Ginoo akong paeskwelahon akong anak. Tagay ko grasya matag adlaw. Oy karon kay nasunog man inyong balay. Nataktak pag yung trabaho imong bana. Unsa may mensahis Ginoo nimo anak karong adlaw. Maka-eskwela pa imong anak dili na. Ayaw pag imong dili na. Ingnan unsa man kadong makaabot pa kag eskwelahan, kaabot pa ma. Sige, lakaw lang adto kay wa na tay pamliti. Karong adlaw ikaugma ingon imong anak nga kapoy na lakaw pagyud wa pagikaon ingka pahuway lang usa karong adlaw ana ikasunod si mana imong anak patay na nya mo eskwela pa din ang patay dili na nya nganong mabalakam ka na pagbuot sa Ginoo pero maghunahuna sa ka unsa man Lord ang imong isugo nako karong adlaw aron makit-an nako ang pagkaon karong adlaw. Nabitay nang utanan nako pader, diin man gyud ka gasugod anang imong slat-slat nga nahimo na madyud kang slatter karon. Nakuha gyud ko maghunahuna na. Ang ako ra jung gihunahuna nga ang Ginoo suguon ko niya unsay buhaton nako aning simbahan nga iyang gipiyal nako karong adlaw, karong panahona. Nya mo man toy nabukas akong baba nga islat-slat ni nato di ako na lang sa tong giubanan hangtod karon sikat na kayong slat bisag asa ko magmisa bisag asang lugar sa Pilipinas naa ginay modol nako pader palit kog slat nako kanindot ani itonol nako igdaing lakaw pader di na lang ko moadtos Palawan pader ako na ning itonol nimo slat na nako unsa man ning slat ay nga siya ay ikalay mag-igo ana pader bahin-bahina lang na ana ba di ang akong naong mura nagyog slat anya mag-uol day ko ana nga dili na padersiano ang ilang tawag nako pader slatter na mag-uol day ko dili oy kun mao nay gustos Ginoo karon nga pari pa ko dinhi San Vicente Parish ako nang dawaton total mobiya ramang gyud ko dinhi inigbiya na nako din amang ko mamaligyag slat maghilom naman lang ko adto naman lang ko suok kinsa pa may moadto nako wala na magsige na sila search sa social media asa naman padersiano was la kay baw na paralyzed na di ay agas na di ang laway dire ana ang masag inyo ng picturean nga naglunang sa akong hugaw o niya i-post ninyo mauni ang slatter mauni ang viral priest karon di na mulihok ang pikas lawas ana di nakasulti di mao sa nay pagbuot sa Ginoo anang adlaw nya nganong mabalakam tana di ba mao na ang gustos Ginoo mawa ning atong mga kabalaka aron di sa ta mahimong daw nya kanunay gitang mosalig sa Ginoo kada adlaw kay kung magtigom na kag thousands magtigom na kag millions para sa provision nimo for next years and next 50 years di na ka mosalig sa Ginoo adto na ka mosalig sa imong tinigom unya malimot na ka nga kanang imong gitigom ang gusto des Ginoo ipaambit ngadto sa uban hangtod na lang hinuon maghimo na kag mga armas kay imong iprotektar anang imong tinigom hangtod katus ang imong kontra nga naghimo sag mga armas kay iprotektar siyang tinigom maggubat na ta mga matay na noon ang atong isig katao imbis himuon natong igsuon gihimo na natong kaaway
Kanalay pipila ka punto aning amahan namo, pero ang pinakasentro nga di gid unta ta mangiglain sa tanang tao. Mo bitatong do na tay gisagop diri nga foreigner kadto sesyon, di ba? Hapit gud to tuig. O tuig yun. Kapin ang atong pagsagop niya diri, dili Katoliko, dili Pilipino. Ang karon nakabalik is iyang nasod. Gasto gitaon ta atong duol-duol 1 million. Hastas mga allowance niya diri tanan, ang paglakaw lang ato 100,000 ato kapin ato lang to gibuhat nganuman tungod kay igsuon ra gid ang tanan. Na karon lipay na kay siya dito, ambot buhi pa ba katong tawhana, lipay naman kay siya katrabaho sa siya dito, ana post pa siya, sila mas remisan mo friend, post pa siya dito nga iya kunong sweldo kay tag 5,000 na ang adlaw kung i-convert og piso nya dinhi ato siyang tagaag 500 ang adlaw ana dito 5,000 na kuno, pero wa man gyud mo palit og slot amot lang ka nga kibaw man gyud ta siya unsaon pagpadala dire. Pero di na mo importante nakig-igsuon ta karon 50 na kabalay mga gubaong balay dinis atong parokya nga atong giayo, atong gihimuan og arang-arang nga balay. Unsa man na angayan ba na natong buhaton nga naglisod man sa ta dinhi? Angayan kay igsuon man na nato. Bisag naglisod ta, makahigda man tagtarong kanain taon sila, lisod kayo. Karon malipayo na silang higda-higda. Ang 50 ka pamilya. Di ba? Nasa mga bot dinhi kay mission appeal nga porti man atong daghanang project nga punga-punga naman kita galisod naman kita bayad ani atong project na pagimanood nga mga parokya nga mangayo nato dinhi og share ato lagya pong dawaton kay nga naman igsuon man ta maginambitay ta kusay na ay grasya karong adlaw di na lata magunahon na sunod adlaw mao to sila si Father Ray Cue atong Domingo ang ilang nada nga atong donation dinhi sa atong mga kolekta niabot og 189,000. Di ba? Salamat kay Ginoo. Nakatabang ta. Nyag napay gusto ninyong mutabang atong Father Rico kay iatop man to mga 376 man ito 300. Pila to? Basta 300 kapin ang 1,000 ang budget. Nya 189 ra may atong na hatag. Basin pag napay gusto mo hatag karong simanaha ato sa ning gialot nila kung naay manood nga mga donations ato naman ito gahapon diha naman to iniingon 1,000 ni Father para ni Father Ray ato nang tigom-tigomon nya kung unsay matigom nato karong Domingo or Lunes ba next week ato nang ihatod dito atong ipada aron puno-puno sa ilang bayron nang pagpaayos atop tungod kay managsuon ta. Sige, naglisod ta. Pero basin og naapay mas lisod nato, mupaambit ta. Ana, og batasano ni natong tanan, magpuyo ta sigon sa kadang gisulti ni Kristo nga pagampo, tinuod gitang mahimong mga anak sa Dios ug mawagtang ang tanang mga problema sa kalibutan kay ang Ginoo uban naman nato, ang amahan nga makagagahom sa tanan muuban naman nato. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Yung nasugod karon, ako na kang igsoon. Sige, nasugod karon, ako na kang igsoon. Nindota, no? Sige, manindog na ta, mga igsoon. Mga igsoon, atong ipadangat ang atong mga pangamuyo ngadto sa atong langit nung amahan nga kanunay nag-atiman kanato isip iyang mga anak. Masaligon kitang muingon, amahan panalangini kami. Amahan panalangini kami. Nga ang simbahan lukop sa tibuok kalibutan, kanunay mupahayag ug hugot nga pagsalig sa pag-abot sa gingharian sa amahan, ang gingharian sa gugma, sa hustisya ug sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan panalangini kami. Nga taliwala sa mga kalisdanan sa kinabuhi, dili unta kita mubiya sa pagampo ni magpadaog sa mga pagtintal,
magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga may igo kitang pan aron pagtubag sa atong mga gikinahanglan matag adlaw ug may manggihatagong kasing-kasing sa pagpasaylo sa atong mga kaaway, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nagatiman kanila, makasinati sa Dios diha sa ilang mga pagsakripisyo matag adlaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug galang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Nga ang mga nangamatay makignaw nga nay pagsudong sa Ginoo didto sa iyang tunhayng puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini kami. Langit nung Amahan, dawata ang among mga pagampo nga masaligo namong gituboy nganha kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Langit no namong Amahan, among igasa, ang kang Kristong kinabuhi, hamiling bayad, ning imong mga binuhat, bayad sa mong kasaypanan, dawata himuha nga among kaluwasan, dawata himuha nga among kaluwasan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, makagagahom nga magbubuhat, dawata kining gihalad namo gikan sa imong kamanggihatagon o himua nga magpulos kini alang sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manausap kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug batarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak, aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay, ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon.
Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit.
sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunuwa-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo managing harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Save your people, O Lord. Show us the way to come home. We have been wandering far from your love. Save your people, O Lord. One thing I ask, O Lord, this
Magampo kita. O Ginoo, pinaagi niining santos nga misa, himua nga magpugong kami sa mga tinguha nga yutan-on, aron makakat-on kami paghigugma sa mga butang nga langitnon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa Diyos nung pag-alima, divine providence. Nya nga ato lang buhaton, muila kita nga mga managsuon tang tanan, nya mangayo ta sa atong kinahanglanon para ragyod sa matag adlaw. Di na ta magbalaka sa sunod pang mga kaadlawan. Haron ang Ginoo kanunay gyud natong sangpiton matag adlaw. Salamat kaayo sa mihatag sa ilang paambit ngan hinato, binaagi sa pagpaambit sa mga grasya nga atong gikinahanglan matag adlaw sa atong mga bayronon sa namalit na tog slots. Di pa ko ka-update karon pero padayon lang tagpalit atong SBF dag para sa atong kumbinto tag 500 pesos per slot. Nga ang ato sang DCHS or Divine Cleansing, Healing and Strength para sa atong Holy Week celebrations o sa atong Fiesta celebrations na atay tag 200 pesos per slot. Nya naasad ni siya ay 22 slot challenge nga tag 4,400 per challenge. Nya naasad tay DSAP, open pa ang atong investment slot gatag 500,000 pesos per slot nga na ay 25% per annum. So kung doon na pa mo dihay i-invest, pwede ragin na ninyo pa. Open pa hangtod karon. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. If any man will come after me, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Let him deny himself and take up his cross and follow